Uban sa hiniusang katuyuan sa kalambuan sa mga mag-uuma, ang Sandy Mill Irrigators Association usa ka malahutayon o produktibong asosasyon sa San Miguel, Daguhoy, lalawigan sa Bohol na tukod siyam na katuig ang nilabay. Ang Sandy Mill IA, ang San nga present sa San Miguel, Daguhoy, ang D Daguhoy, ang Mill maunay ngan sa unang IDO nga develop sa maong IA. Na tukod ang maong IA atong 2004. Ang service area na mo pagkakaroon naami sa mga 110 hectares ang maong IA. Ang Sandy Mill Irrigators Association naglangkob og 143 ka mga miyembro. Diin 117 niini mga regular o 26 ka irregular nga mga miyembro. Kanang irregular, maunay nakigo ra nakaprenda ng huwamla sila sa maong lote. Ang regular mao junay silbing tinud-anay nga tag-iya sa maong luna. Ang Sandy Mill nga asosasyon nahimugso aron pagtabang sa mga mag-uuma sama sa paghatag og husto ug maayo nga pagkadumala nga sistema sa irigasyon, livelihood programs, ug uban pang serbisyo diin mas mutaas pa ang kita sa mga mag-uuma. Di naay gihatag sa IA para sa foliar fertilizer mura og gi-release na sa kadtong nakatanom sa M19 gitagaan og foliar fertilizer nga tagtulo ka litro kada hektarya. Unya naapoy gihatag nga 30 kilos nga urea sa kada hektarya. Naay amo apong panghatag nga silbing binhi sa mga wa yamoy ikabinhi. Ang Sandy Mill usa ka award-winning asosasyon diin nakampot sa grupo ang pag-uhay nga Most Outstanding Irrigators Association in 2012 for Region 7 ug Most Outstanding Irrigators Association in 2012 for Provincial Government of Bohol. Usa-usab sila sa mga nakadawat sa benepisyo sa programa sa mekanizasyon sa pagpanguma sa Departamento sa Agrikultura diin ilang nadawat ang nagkalain-laing modernong teknolohiya sa pagpanguma. Ang equipment nga nadawat namo gikan sa DE, usa rice thresher, usa pod nga hand tractor, nya naapoy flatbed dryer ug naay solar dryer. Naana na sa IA pagkakaroon. Kaning tanan nga equipment gigamit sa tanang miyembro sa IA. Importante kayo ilabi na sa panahon sa ting-ulan nga mag-harvest. Kay wa na jamunay mga humay nga maitom o di mabahay pagkakaroon kay naana mo ang maong flatbed dryer.